Patay ari naman ko papiliun ko og motor. Lat ari naman ko sa mga Honda, mga Yamaha, ari ko sa sniper kay gusto kay maglagan ni sniper 150. Basta may itong RS alapan katong imunusak nimo tong kuan ba katong RS 125 FI. Sikanhan na naman ako katong mga sikanhan ba kay palito na ako din baligyan rin pa ko. Ako ang motor ko makakuha magali ko makapalit ko brand new kanang RS 150. Kung may gasolina, ibaligyan ako. Atay katong motor ako pa itong katong nay. Dalaman. Walay cover ba kay kung baligyan kay rupet to cover. Dalabi ang tag istorya ni. Watay ba? Wali ha? Tagay? Oh, Ate, magkatagay rin ko tayo ini pa. amot ang nakita. Ako tayo pa na rin. Ha? Oh, may mga kwarta? Ay mangutang ka. Sige. Ako bahala mangutang. Ay, basta kayo tuwa-tuwa kita ng bayad ni kay. Oo, bariya na. Yon. Oh, pakuha sa tara, Ben. Buhag ber. Oh, Black dili pa utang. kaya parang bayad na. Bagay. Di ko pa utang kay maulaw ko maningil. Kita palitan na lang ko sa kagrado dira. Ano on? Ilaw na? Utang. New Year kayo ng utang. Grabe. Oh, abri na. Abre na. Dara. Oh. Ay, sunod yung pangita. Dara. Oy, pida. Ikaw ganir dar. Na. Kay ma kuha na ito na purpose anang inom-inom mga Rumah ko tanga respon. Ipulutan na part dari ako. Simsim mo tayo. Tapang man. Ulangan leg tiba tila ba pong yapan. Nyara ka, imasang wala. Kay mapusugo niya na pulutan. May giingong upuan. Huwag gawing hapunan ang ating pulutan. Pero sa kulang sa timpla man ko. Ito'y pulutan, hindi handaan. Sigut sa pulutan. Oh my god. Ipo sa pulutan matay on the board. Yan na. Na. Ayaw sa Sabay na ita. panihapon ato pulutan kay naon sama na. Madalag simot, lamig kay kaon. Bayat ako asin nga din mo to. Sito bitaw. Ngano kang wala advertise ng asin sa TV sa Bitchin reg advertise. Ay mo na ba? Kay mo ane. Oy! Ben! Si Alvin oh, ang bagay sa tsare. Ay sa kay gisugo pa kog kupalit og Bitchin. Si Bitsin. Asin to. Bubog na ka baka inom. Ilak bukod, di ka hubukod na ka. Isa. Uinom rin na. Na. Leader sa noon balibaran pa noon. Matanduay, limnog panday, may mga dili na og berse. Man, kung gitawag nimo nga. Dili man po na mo inom. Sa di mo inom. Ako nung adugangan ng limnuna. Matay po na limnuna. Ilimasa naman sa amuha. Ay ro tawag pa mas kasama niya sa iyang asawa ipapalit pagay nag kanang asin nga adyo mo to. Minom sa pukuroy. Tagay ka. Inom na ako nag pagtuon na ako. Daog kasawa. Mailisin na itong aprido nagdaog ko. Ay na na. Oo. Hadlo ka na. Di mo na kasaba na siyang asawa. Kung na inom. Patay. Tagay. Pero dapat yung kapatay o kasi Black. Di sa pagtagani. Pinungot-tungot po. Hindi mo nang galing. Pero matay ako nun pa. ay nan. Dali ako nag-inom diha. Lumutan dyan ang baso anig. Ako inom na nilang. Dali ako nag-inom. Alben, mantay yung tao ane. Ina dira. Adulo ba magsimot? Maurot mo adulo ba na magsimot ng baso? Na. Hula ta, Greg. Hula ta. Tawa na yung klaki oh. Matagay-tagay niyo nga hindi mo kayo mo inom. Isimutan raw. Nakuha na. Mahubog. Sinimutan ha? Ko. Tawag, inuo ka. Ako pala. Mahus tungod dyan. Kaya ram ding giurot ni mo di ay. Tura na to. Pati mo ulit na bito na. Okay. Natawa ng naong o, naguba ng gaino. Ikulima ro. Kuha na to. Iguro ka doon tanong. Tubangan nato na ron. Kanawa. Nan, matay masara.
Wa gimi tulo oh. Lukas na pula, sarang. Nang tawo ka gyaw. Para naghihimasa ra. Nauna mo katong. Mutsir dyan pa'y kahurot anang isa ka ko. Subo pa sa kagasin. Ima sa rano, nakatuman. Bawo dira. Sana? Ay, balik ka daw. Action! Bata kog asin. At sinimuto. Sinimuto. Action! Bata kog asin ng bitsen. Samugot. Action! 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 J1. 1, 2, 3, action! Bago mo pong kabulang. Di na. Nanigayo na tawal lang ako, nagbuba. Utrohon na to, utrohon. Makuha ako? Isa-isa. 1, 2, 3. Sige. Sarap! Basta bula. Wa mo tulo. Sama. Isa-isa. What's up, mga So karon mag-shoutout ta din sa YouTube. So ang first commenter nato kay si Kuan. Kurosin bay! So shoutout pa rin sa uban. Milin Agakoyle, Naruto Gaming, Pigman, Jeff Boson, Apolinario Calapis, Android Tricks YT. Jesse Milian, Chatsid, Jestone Sibilia, Julie Atay, Stephen, Jan Labilia, Marvin Luok Salak, Andre Steve Watson, Nectarius Castillo, Flower May Ibagona, Anthony Mendez Arias, Joel Butel, and Marisa Romilo Channel, DJ Sniper House TV, Geraldine Gauren, DJ Sniper House TV, Angel May Ispara, Leo Vintek o Tingards TV. Shoutout kong Juben! Shoutout Joven Pahente! Huwag shoutout kong Bia Pahente! Oy, shoutout pala ni Joyce! Para sa siya tanan guys, so guys kalimot sa pag-subscribe ug click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo karong tuiga 2021. Don't forget to subscribe. Right click here. I click right here. Click here, click here, click here. #mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress! Peace out!